Hello mga bay, kumusta mo tanan diha? Mapay pagpamahaw na ko karon mga bay. Di ako'y kape diri. Kape sa Atumi. Nihasad ko'y kuan diri ay munggos lang sa gamay nga rice niya, suriso. Kanilang sa akong sudan. Tuhan og mata kay nabilar ko sa akong mango float ba kay na may order karon mango float. Kay birthday karon ni Madam Marjorie. Madam Marjorie, mega love shot at happy birthday nimo. Na. Dugay na ko sige himo og kuan ba mango float. Unya kanang kuan kanang diara ang mango float mga bay. Dako kay ni siya nga tray. 750 ra ni siya pero nag-costing ko dako kay ni magtulo ka layer man ni akong gikuan ani. 750 ni siya mga bay. Sige na ko gihimo ani mango float. Usa ha. Gihimo si ya karon ganina akong gisend sa amo ang GC sa Inday Kabkab. Kanya mao pa puy pag hunahuna nako nga mag-costing ko kay na-shock ko sa kuan. Na-shock ko sa nisi cream noy kay 65 ra baya ang nisi cream atong miaging naghimo kog mango float. Karon kay gabi pag adto na ko sa Grand Mall kay 85 naman. Itaas na og 20 pesos. Kuhala no. Kada ko gudayo gitaas sa stick cream. Unsa man day need ana nga murag asukar raman ang nagmahal ron kay tungod gipanaguan sa mga kuan walay konsensya nga mga negosyante. Say birthday di mga say ta di. Ipanaguan di ay ang asukal. Nya karon murag lami kinig na ibuwad noy ay katong buwad ba nako din ha. Ganahan gyud ko katong buwarara. Tung na iping sa tunga. Karon nag-posting na ko sa akong puhunan. Katong tray sudlanan 30 pesos. So 30. Magkuha ko magkuha ko lista. Wala wa man sa di. Natay resibo diri sa mga orders. Natay mga resibo diri no. Nya karon nag-costing nako 30 ang sudlanan. Dayon tulo man stick cream. Tulo 65 times 3 6 18 24 to 40 to 55 mga bay. Stick cream. Nya ang mangga 210 220 dito 20 ang mangga. Okay, mahal kayo ang kilo sa mangga karon. Para sa una makapalit ra ka og tag 80 ang kilo 90. Karon 150 na ang kilo. Nya happy to mag 2 ka kilo. Karon mangga to 20. Isa pa ni si cream mangga sudlanan katong kuan kaning graham nga powder. Graham powder murag kuan 47 37 katong graham powder. Unya ang graham biscuit 38 ang usa. 38 Alas 4 ba itong kusaray? 38 times 2. Pili alas 2 na parihas.
74. So 74 ang dirham nga biskwit. Unya durin. Ang durin ako kay wa man ako nahurot ang duha no, so usag tunga ra siya. 43 naman ang durin. 43 sa una kay 31 ra ng durin, karon nag 43. 31 himo ng 31 niya, 36 niya ni kusog 38. Himo na sa siyang 41, himo karon 43 na gyud ang durin. Nga halos ni gukod na siya sa Alaska kondensada. So 43 niya ang usang pila may katunga sa 43. 20 butang tanan 22, so 65 ang durin ako. Niya Evaporada 28. Alaska ibap 28. Sa pila ang ingredients ani. Murag maura. So kintahon na to. 255, 220, 475, 475, 505, 505 plus 37, 12, 4, 5, 542, 542 plus 74, 74 o 28. Dili pwede puyogon. So 542 plus 74, 6, 11, 616 na. 616 plus 65, 11, 8, 681 plus 28, 9, 10, 7 lagi sakto 709 akong punan mga bay. 709 unya ang akong baligya 750. So nade koy 41 pesos na tubo. Unya kurinti pa kay ibit man ako tug maayo ang yahang cream kay para mo pangid siya mo. Lapot gid siya. Hago pa wala libay akong hago mga bay karon pa ko nakakusting. So murag time na siguro nga tas-an na sad nako akong mango float no mag-add lang kog 50 siguro. Agay ginyo ako. Sige na ko gihimo niya. Wa ko nagkusting-kusting sa maula na akong presyo. Dapat jud magkusting. Pero okay naman mata daghang orderon mabawi-bawi naman. Matigom ra ang tubo. Amo mga bay basi ganahan mo diha mag orderan inyo mamahas kinabuhi dire. Ganahan mo lutuan sila, ako ray luto. Pwede rin jud kaayo daghan na nag-order abroad. Dako rin tabang sa amo inadlaw-adlaw in town. Duha pa ko ani naguna-huna pa ko ba. Okay. Angay na kong desisyon nun kay mulakaw man ko. Ani enta ilakaw ba yan di man jud musugot ni ikaduha. Bago naman tag scam ako inanduhar ta katuig. Magmuhot lamang ni akong dughan. Muna nga nara joy order no makasurvive ra gud mi. Nga diri hinay-hinay diri. Paninda. Amang kagikan. Mong giadto si kuya? Sa muli. Pwede mo charge ang cellphone. Sato pa. Sabi. Sala pa na ako nga di mo charge yung cellphone. Oo. No. Pa. Yan ang sala kay kuan. Kaning kalit lang kasuko niya. Kung bunloton lang kalit. Ngano, ipalit niya na iyang kwartang tinigom og charger. Dili, pirmi nga ako na kapila na ko nagbalit. Tama na.
Kung naamoy gusto in the future, future. paningkamot mo sa inyong kaugalingon. Kay si mama, daghan pag ginahuna nga mga bills na to. Kana inyong mga wants ninyo sa inyong kinabuhi, unya ra na makatrabaho na mo. Mapalit ra na ninyo tanan. Kapag kakaroon, nag-survive yata karon, we are surviving, no? Dapat mo cooperate mo kay kung magpadayon mo sa inyong mga gusto, hindi na siya pwede. Hinay na ang pamagol ni mama. Usog ang pamagol ni mama, walay problema, always yes. Usahay ra mayon sa mama og no. Mayon guys mama no. No. Meaning anak, Anak. naglisod dag asa ta. Kung no, yan na nalay ang bayron sa tubangan. Agoy ginawa ko ni mga bata. Ginalag sa pisapi. Nag-unsay ipang order. Aguroy panabangi. Nahuman lagi ko sa akong gikaon. So, daghang salamat mga bay. Biyaan na tamo kay mag-asikaso pa ko sa among order para alas 2, no? Start na tadong. Daghang salamat sa inyong kanunay suporta mga bay. Shout out ninyong tanan. Daghang salamat sa paglanta. Amping mong tanan kanunay. Che! Nagwild naman ka diha. Kung asa mo na yung utang diri sa madalutang kalibutan. Padayon lang ta sa atong mga lakos kinabis matag adlaw. Naara gyud yata lagi sa Ginoo ang atong mga needs. Naunsa naman ka diha dong? Nagward naman siya maayo nga buak na ng mga gamit. Ginoo panabangi pasaylo ang kabos. Daghang salamat mga babay. Nayabag.